Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Marlon, 28 anyos. May kalib-in kanhi ug may duhami ka mga anak. Taga Baybay Leyte. Punto legal ug personal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga anak. Nagkabuwag manggod mi sa akong kaipon. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mang, may na-applyan kong trabaho sa Baybay. May noon. Unsa man trabaho apang? Boy ragod sa usa ka agri-vet store. Kanabang namaligya og feed sa baboy ba? Manok, sa mga pets o guban pa. May baligya sab sila mga kuan, farmer supply, sama sa mga abono sa humay ug mga tanom, o mga binhi sa mga utanon nga ilang ibaligya. Mao ba? Alapang kakapoy ka anong trabaho asa? Kapoy gyud kay mangal sa mangkog sinako nga feeds. Pero kayahon ako. Tungod ka lang ninyo sa mga bata. Salamat pang. Unya, nasaman ka magsugod sa pagtrabaho? Ugma na dayon mang. Apoy, Mulang. Uya ba yan ang trabaho sa permero lang na oy, bay. Maanad ka raan na sa kadugayan. Sus, ang pamaol ka ini na. Karon lang sad na. Kadugayan, magkamasils raw niya ka. Pito bay, di ka magkamasils nga matag-adlaw mo mangal sa og sinak ko nga feeds ug abono. Mao lagi. Lupig pa yung nag-gym na to ini. Pang, kumusta ang trabaho? Murag kapoy manggod ka ay ng naong nimo. Lagi. Grabing kapuya Orak, di na ako malihok ang akong lawas sa pamaol. Oy, dali be. Atong haplasan ug atong hiloton. Panihapon day una pang aron human ako hilot nimo, diretso na kagatog. Oh, risko na mali kayo ng naon mo tanawon. Murag nakatuog yung may gabi, da. Di ka makatuog dayon nga pertimang haguas akong lawas sa unang adlaw pa sa akong trabaho gahapon. Nakatuog ko human ko mahilot sa akong asawa Ay, makagwanta ka ko ini, Baybert. Walang gutong di, bay. Maanad ra lagi ka sa kadugayan. Karon na nang gibati nimo. Nya, open tabisan Sabado ug Domingo, no? Sabado open ta, Domingo ready. Mo ba? Ay, makagwanta ba ka ko ini nga unom ka adlaw sa usa ka semanang mo duty ug saman ini kakapoy. Kaya lagi na. Mayo gani ka kay may asawa kang muhilot mo ini uli sa inyo.
Kami tao mga single, katog na lang namo ang kakapoy. Sige na eh. Sugod na tagtrabaho. Oy, Marlon. Yan di ka magtrabaho din. Uy, Ma'am Lisa, ikaw man di ay. Ano sa may ato ni mo, ma'am? Ay papalit akong dog o cat food para sa akong mga pets ba. Hoy dong, dugay na ba kung nangita ni mo ay. Nagkinahanglan lagi unta kog mulimpios palibot sa karaan ng Mumbai. Bisag ka usa lang gusto sa kasimana. Bisag sa day off lang nimo. Hindi na madana ako, ma'am, eh. Kay Lunes ang sa badong ako duty din, eh. Ang ako lang kang partner, ma'am, si Reggie. Ako lang niya bantay sa among anak, ini ka Domingo. Ay, sige, siya na lang. Ug sa Domingo ha, padyutihan ang imong asawa sa amo. Recorded by X Thunder Gaming. Duha lang among anak sa akong kaipon. Ug among gipangandaman ang pag-eskwela nila pohon. Mao nga nagtinabangay gid mi sa akong kaipon sa pagtrabaho. Sa adlaw sa akong day off, siya na say mo trabaho sa akong kaila para pagpanglimpyo sa bahay. Ug ako na sab ang mubantay sa among duha ka mga anak. Ug unya, silom na nak. Yan na lagi to si mama nimo. Silom na. Hay do si Reggie eh. Gabi na magkaayo. Wala pa man mauli. Pag alas 10 naman. Murag pinalikinig kay kayo nga ingon ini oras siya mauli. Kaya nangita na rin among kamangkuran sa iyang susot kay gusto ng mututoy. Kaya ko na. Gaya sa nimo na uli eh. Nagang gipalimpyohan si madam. Uy. Patutuyan ng bata. Kanina rin nangita nimo. Dali na inday. Ready na ni mama. Mang, Kikapoy ko sa trabaho. Dili ko pwede ron. istorya ra ko nimo eh. Kikapoy lagi ko. Matug na ko. Nagabian kay kog maayos pagpauli ron da. Ug garap sa ni mga customer sinoon. Mga but mahinoon kung hapit na may manira. Ngit-ngit pa ng bahay. Milagro. Wa manuga sila si Reggie sa bahay. Ug ang mga nilabhan. Wa gani mabulkas. Ano mo ka? Je! Mang! Ganun wa mo manuga. Ay, shoots. Mang? Mang, hain mo. Wa sila din eh. Ay, may di sila. Nakitaan man to na ako si Reggie kauban ng duha ka mga bata daw. Daghan man tugda mga bag. Unsa? Asa man ko na sila gaw? Wala. Sugo ka hibaw, oy. Nagtuo gani kung mamakasyon to sila og nahibaw ka. Uwa, uy. Buong nga gud kaw. Ay, may nahibawan ba ako bahay ni Richie kaw? Nga unsa? Dugay naman na siyang may laing lalaki kaw. Unsa? Wa gid ko makabantay o wa gid ko magdahom nga makahimon ini ang akong kaipon. 2 years na karon sugad sa ilang pagbiya sa bahay o mura na kog mayabag nga maghuna-huna kung asa na sila karon ug unsa na ilang kahimtang. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ito na mi katuig na nag-ipon sa akong kaipon. Ug kalitang ko niyang gibiyaan da ang duha namo ka mga anak nga wa magpahibaw nako. Maka-file ba ko niya og kaso sa iyang gibuhat? Unsam sab kang kasuha? Ikaduhang pangutana. Mikuyog ang akong kaipon sa laing lalaki. Pwede ba sab nako makasuhan ang lalaki nga nagdaan niya og sa among mga anak?
nga dili man mi kasado sa akong kaipon? Ikatulong pangutana. Akong apelyido ang gida sa among mga anak. Pwede ba na ako makuha ang akong mga anak nga dili na lang magagi o mag-agad sa balaod? Ikaupat og katapusan. Ang edad sa among anak karon 4 o 5 anyos. Pwede ba na ako sila makuha kung ako silang makitaan? O magpaabot pa ko nga mag 7 anyos ang akong mga anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marlon. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Ay na ninyog dugaya ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sa gyud atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man atong mga sukintig paminaw na big shoutout sa tanang mga nag-like ug nag-follow nato sa Facebook account. Kung din mapaminaw ninyo dili lang ato ang programa nga kini ang akong suliran, kundi ang mga nagkalain-laing programa apil na ang mga ubang drama sa kahanginan mapaminaw na nato also sa YouTube channel mo na dako na mong pasalamat sa mga OFW, mga kauban natong naas gawas nga padayon gihapong naminaw sa ato ang programa through the internet and social media. Yeah, mga Mabuhi mo OFW tanan. ato nung kuno ni Miluni Kimpan Albero. Yes. Ni Tisbel Barliso, no? Yeah, sa Middle East, no? Bato mga kaigsunan So, kinamaminaw na ko to. Saudi Arabia to ni daghang Yes. kay maminaw nato, no? Bisan dito sa New Zealand, no, na maminaw nato, no? Yes. Okay. So ang ato makutlong ang pagtulunan karong adlaw ato ni is some things break our heart but fix our vision. Mo man na ilang ingon nga munay gamit luha kuno. Mao ko no na ingon nga munay gamit luha partner. Oh, mao gyud. No, munay gamit luha kay malimpyo atong mata, matinaw atong pananaw makamata tas kamatuoran. Yes. Nga wa gyud ito siya hinungdan. No, dito angay pakamat diyan. Oo, gyud. No, muna. Mo gyud na nindot. Greetings today. Atong masuking tigpaminaw pero may ginisal digil na musipyat, no? Si Ma'am Vista Blaze Kamomot diya sa Badyan, Adilia Bation, Evelyn Andulana, Sally Coronel, Cherry Ann Bitanga ug Duming Andrihana na Andulana rather Yes. na og akong balikon pag-rate ning si gisulat ra bagini no makailan ni Dr. Bingbing Sanchez Chira di Vivar og si Virgo di Vivar da sa Basapardo og mga taga Inupakan Liti no musta naman mo diha sa Inupakan Liti mga Didasi family mga Gibbs family og si pamilain ako mga taga Barangay Suba Tuyan Naga Cebu si Yes. Love Gintapan Marel Garcia Madam Sally ug Madam Ruma no ug mga taga Pasil no mga silingan ni Rona diha sa Pasil no. Yes. Ang apelyido ni Rona nalimot ako apelyido. Basta si Rona nga nas Pasil. Nasa Pasil na may pagpaminaw. Yes. Kang Gilma Catherine Maranan. Hello, tita. The very beautiful 77 senior citizen. Si Kathrina May Relativo. Yurina Dinglasa Oroyan. Lolot Garces. Kang Angeli Camaliere. Kang Morena Omandak Paquera and Jenaline Singson. Thank you kaayo for listening and tuning in always sa ato ang programa. And please continue to like and follow us sa Elaine Tantenko Bathan on Facebook o kang Dr. Rene Obra. Yeah, Ricky Largado diya sa Ward 4 Minglanilla, Cebu ug napagikoy pahabol ato ni taga Perilos Karkar mga Navasquez family no si Inday Ludi, si Nelia, si Japet ug si Ma'am LV may pagpaminaw no. Yes. Letter sender karong adlaw Atong do. letter sender si Marion no 50
35 years old, taga diin ni si Marion. Punto legal ta karon ato ni no. May tungod kini sa kahimtang mga panghitabo sa iyang mga anak ba ni, kabayan siya mga anak no. So man niya gibot lang ang iyang address, taga diin pa to ni si Marion, taga Baybay Leyte day. Oy, Baybay Leyte. Sa silingan din namo no, musta naman day mo sa Baybay, mahaplag, inupakan, paingon na nga to sa Bato, Sugod, sa Leyte, maadong adlaw ninjong tanan diha no sa Baybay no. So unang pangutana, 7 years naming nag-ipon sa akong kaipon. Ug kalit lang ko niyang gibiyaan dala ang duha namo ka anak nga wala pahibaw nako. Maka-file ba ko og kaso sa iyang gibuhat? Unsa man sang kasuha Attorney Ellen? Okay. So, kaning imuhang kahimtang karon nga gibiyaan ka dala ang duha ka anak nimo nga wa nagpahibaw, pwede gyud nimo nga file ag kaso una para makuha ang imuhang bata. Normally we call that habeas corpus para atong makuha ang mga bata unta no, kay mas maayo na ginaag yun unta nimo ang mga bata no, and because ka nag-ipon raman mo ang custody man gud sa bata who is illegitimate, wa man mo naminyo illegitimate ang status sa ng inyong bata, naagid sa mama, wa gyud sa iyaha, and maka-file ta for child support. So kuha ang bata, file pud tag child support. Okay? Okay. Ikaduhang pangutana, ni kuyog ang akong kaipon sa laing lalaki. Pwede ba sab na akong makasuhan ang lalaki nga nagdala niya og sa akong mga anak nga dili man mi kasado sa akong kaipon? Yes. Akong giklaro nga nung ako ipakuha sa iyaha ang bata kay I think it would be better nga naani mo kaysa naangad to sa iyahang niya dili nila papa. Unya nanay laing kaipon karon no. So atong sulayan og pangita, and then we will assert our visitorial rights as a father. Unya atong paningkamutan nga naa nato unya mo'y dapat pud mohatag og suporta ngadto sa mga bata no while naani mo ang custody. Now di man gid pud nato pod mapugos ang ato ang kaipon nga mobalik nato. Di man gid nato mapugos ang minyo kana pang wa mo nakakuha sa benepisyo sa kaminyo no. So ari lang ta nga makita gyud nato unta nga makakita ta sa bata, and we can assert our visitorial rights as a father. Okay. Ikatulong pangutana, ako nga apelyido ang gidala sa among mga anak. Pwede ba nako makuha ang mga anak nga dili na lang mag-agi o mag-agad sa balaod? Kung matultula nato siya unya makakuha ta og settlement baron or magkasabot lang mo, why not? Di man gud tanan pod nga kinahanglan mo agi korte kung magkasinabot lang ug di man gani gyud nato makuha solely, then maybe at least no in a settlement mahatagan kag igo nga oras og panahon no para pod sa mga bata no, kay that would also be good for the children nga naa pod sila'y oras both sa mother o sa ilahang father ug dili man gani together, at least in a week naa sila'y panahon kuyog ang ilahang mga ginikanan. Apil makaayo man gud pud na silahang mental well-being ug development, di ba Doc? Nga naa sila'y matawag nga ilag yung papa ug mama no na makita. Kaysa no? maglibog sila ba nga kinsa man ni siya nga akong gigidak-an sa una mo maning lakihan niya karon nanapoy laing kaipon akong mama, kinsa naman pud ni siya. Nanapoy lagi ko laing igsuon niya, lahi lagi mig papa. Di ba? Kanang those things mo confuse na sa bata and can affect their mental no and psychological development. Kaupat ug katapusang pangutana, Doc? Kaupat ug katapusang pangutana, ang edad sa among mga anak karon 4 ug 5 anyos na. Pwede ba nako silang makuha kung ako silang makit-an o pagpaabot pa ko nga mo 7 years na ang akong mga anak? Ang atong balaod is really silent no sa kaning pagtratar kung whether 7 years old na ang bata makapili siya sa iyahang mama o papa in instances or cases nga dili minyo ang ginikanan. Kanang 7 years old nga makapili na ang bata, mo apply man gud na siya kung minyo ang mamag papa. Kung dili man gud minyo ang papa o mama, illegitimate ang bata, ang giingon ra sa balaod nga ang custody na
ang ngadto sa mama. Pero I have handled cases already also nga even if dili sila minyo ang kustodiya naa sa amahan, kung atong mapakita nga dili maayo for the well-being of the child nga naa siya sa iyahang mama ug mas capable ang papa, bahalag illegitimate nga magpadako, mugiya, mugalam, no, musuporta sa bata, pwede ra gyud gihapon na in those instances makuha nimo ang custody pod sa bata. So ako, I continue to suggest no nga kung matultulan nimo, I think matultulan ra man gyud nimo ba nga pagsabot mo, no, you set aside your differences. Kung wa man gani mo nagkauyon, di naman gani mo mag-ipon, wa naman gani gyud mo forever, ang inyong forever, ang inyong pagkaginikanan o pagkaamahan o inahan sa bata. So diha na lang unta mo focus, no, nga di ninyo pahimungtan ang mga bata o ang ilahang well-being and magkasabot mo kung unsaon ninyo ang custody sa bata. But if ma-prove pud nimo Marlon nga mas maayo nga naa sila dinha nimo kaysa sa naa sila sa ilahang mama, then fight for this right. Kinahanglan lang jud ka mo duol og abogado kay kinahanglan manig court proceedings ning ingon ani. Okay? Okay. Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulong. Tod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.